Igsuon importante kayo nga sa kanunay ikaw mubasa og maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay pinaagi ni ana ang imong pagtuo mulig-on pag-ayo. Pinaagi ni ana mo maintain ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo ug dili gayud baguba ang imong pagtuo sa tanang hulga sa demonyo sa imong kinabuhi. Maong sa kanunay igsuon paminaw gayud sa pulong sa Ginoo kay pinaagi ni ana mulig-on ang imong pagtuo ug diha magikan ang imong lig-on nga pagtuo. Roma 10 bersikulo 17. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. O naigsuon nga sa kanunay mamati kita sa pulong sa Ginoo ug dili katong mga pulong sa kalibutan kung dili ang mga pulong nga iya ni Kristo. Kay pinaagi ni ana malig-on ang atong pagtuo. Diha bagikan ang atong lig-on nga pagtuo. Tungod kay sayang kayo ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo kung wala kitay buhaton sa atong pagtuo ngadto kaniya. Isip resulta sa atong pagtuo, atong padayunon ang pagbuhat, ang pagsangyaw, ang pagtuo ug ang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Wala kitay laing alagaran kundili ang Ginoo lang igsuon. Tungod kay siya ang source sa tanan, siya ang source sa atong pagtuo, siya ang source sa atong kusog. Ang tanan nga aniya kanato gikan sa Dios igsuon. Maong sa kanunay atong lig-unon ang atong pagtuo ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.